O sa kanakong sunog ang miolbo sa barangay Mambaling ni Dakbayan, Subo, pasado alas 5 kaganiyang buntag. Mukapinusam sa 300 ang apektado. May abot usab sa 150,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Ang report ni Femari Dumabo. Giulagway sa mga biktima nga paspas kayong mikatapang kayo ug milamoy sa kabalayan sa Sitio Club Kawayan sa barangay Mambaling. Diyang miulbo ang sunog pasado alas 5 ganihang buntag. Pasado alas 6 ganihang buntag, gideklarar nga fire out na ang sunog human giisa kini sa second alarm. Gingong nagsugod ang sunog sa panimay nga iya ni Cedra Shakur nga gipuy-an sa apog pagumangkon. Initial investigation namo is kanang wala ko na kuryente. But naasad mi nakuha nga information pod from mga neighbors pod niya is nakitapra ko na siya sa apuhan. Nagmata naman ko niya. Dirin ko sa gawas, naibong ko ba nga nanimahong sunog di. Kuan ko ni hangad ko diri do sugod na mag-aso kuha nang kog tubig kay. Kuan ganang akong kabiyahan niya, di man ko kaabot. Mato di Fire Officer 3, Emerson Arcio, Cebu City Fire Investigator, nga kapin sa 50 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog, nga midanyos og 150,000 pesos. Gikan diri sa tong gitindugan, makita kining pipila ka mga panimay nga naugdaw gyud ug kining pipila ka mga residenteng nasunugan nga ning kamot nga manguykoy aron aduna pay makuhang gamit nga mamahimong kapahimuslan. Kadarabig sa nina. Sa nina ra na da. Paspas kay kawang kayo, kay dako man kay mayo. Mga di managan kay di buto-buto naman. Duha ka binuwing iro, mga uniform, armas ug ubang gamit sa usa ka sundao na lakip sa pagkasunog. Nawahi ang mga fighter sa siyudad sa Cebu City. Natural man naman kay layo gud sila. So kami unta isip namin kaugalingong fighter sa barangay Mambaling. Subi barangay Mambaling. Pasuspandi unta. Walay nakalas o naangol nga mga residente atul sa sunog. Dulaan sa 400 ka mga tawo ang apektado sa sunog ug kasamtangang gipahiluna karon sa barangay gym. Oba ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.